Maayong adlaw kaninyong tanan. Ang uban maayong gabi. Hinaut pa unta nga ang Dios magauban kanunay kanato samtang kita gatuon sa iyang pulong. Sa dili pa kita magsugod, magpasalamat lang ko sa tanan nga mitabang aron nga kita makatuon nga nga gihatagan og higayon, gihatagan og time nga kita makatuon sa pulong sa Ginoo. Ako usab estudyante sa pulong sa Ginoo. So kitang tanan gatuon sa pulong sa Ginoo ug unsa may pulong sa Ginoo. Mga pulong niya nga makapa-encourage ka nato sa kalisod sa kinabuhi. So sa dili pa kita magsugod, atong hangyo ng Ginoo nga magauban ka nato karon. Among Amahan nga langitnon, daghang salamat nga ikaw nagpakamatay kanamo. Ginoo, wala kami mahimo kung kami dili magpabilin nga na kanimo. Ginoo, tudloa kami nga kami mosalig nga na kanimo sa kalisod, sa kadako sa among problema, nga kami mosalig dina kanimo. Kay ikaw nagpasalig nga kung mosalig kami kana kanimo, kung kami magpabilin, ikaw magauban kanamo. Ginoo, panalangina kami karon. Wala kami mahimo kung ang Espiritu Santo dili magauban kanamo. Hinaut pa unta nga imong pahumokon, abrihan among kasing-kasing nga kami mosalig pagtuo kanimo. Sa ngalan ni Jesus, amen. Sa wala pa ang Bible, sa wala pa ko magsugod niini, miadto ko sa among garden. Kini siya mga grapes. Lami kaayo ning grapes. Labi na butag himuon og jam. Lami kayong ibutang sa pandesal. So kini akong gikuha, akong gipopo gikan sa punuan. Og ang akong problema nga kadaghanan sa makauna nga mukaon sa among grapes, kami grapes dire ang malanggam. So ako ra pong pabayaan sila nga mukaon kay gikinahanglan nila nga makakaon usab sila. So lami kay ning grapes. Lami ni siya kung na-attach ni siya sa lawas sa punuan. Pero karon kini siya naka-attach sa punuan tungod kay so sa attachment niya nakabilin siya, nagbunga. Mao na istorya usab sa atong Ginoong Jesucristo. Sa dihang sa gabi na nga dakpo na ang atong Ginoong Jesucristo. Daghan siyang mga pabilin aron nga ma-encourage ang iyang mga disipulo kay na-discourage kayong disipulo. Giingnan niya nga naay magbudhi kanako. Mulakaw nako, dili mo makaadto. O ang mga disipulo, hey, among gibiyaan among pamilya para nimo tulo ka tuig karon imo ming ingnon nga mobiya ka na. Abi na mo ikaw ang Misaya manluluwas from the rule of the Roman empires. Sa mga Romano mo lang paglantaw karon, so na-discourage sila. So kining sa mga kapitulo karon gikan sa 13 paingon sa 17 usala na ka sitwasyon, gi-encourage, gidasig ni Jesus ang iyang mga disipulo nga na-discourage. O kini para usab ni sa atoa. So nag-istorya siya mahitungod sa grapes, sa ubas or paras nga kinahanglan pabilin sila para sila magbunga, para sila ma-encourage og gusto. Magpabilin kamo kanako. Bisag moadto nako nga magpreparar og lugar para ninyo apan magpabilin gyapon mo kanako. So makalingaw ning giistorya ni Jesus nga sa ubas wala mo'y mahimo kung kamo dili attach, dili magpabilin kanako. So unsa dili mo magbunga, pero kung magpabilin mo, attach mo sa ako mubunga mo. So atong gitun-an kung unsa man tong bunga nga giingon ni Jesus nga kamo magbunga. Ang sulat ni San Pablo miingon, magbunga, ang bunga sa Kristiyanon mao ang gugma, kalipay, kalinaw,
pagpailob, pagkamapuangon, pagkamaayo, pagkamatinumanon, kaaghop, pagpugong sa kaugalingon, self-control. Mao ni mga bunga. Ingon si Jesus, dili mo magbunga kung dili mo attach, kung dili mo magpabilin kanako. So, sa atong abrihan ang atong Bible sa kapitulo 15. Magsugod kita sa versikulo 12. Murag atong i-continue gikan sa atong pagtuon sa usang semana. So guys, naa na ba mo dinha sa sinulat ni Juan, ang atong New Testament, nagsugod sa Matthew, Marcos, Lucas, and then Juan. Gisulat ni Juan mga AD 90. Ang edad ni Juan sobra na 90, gisulat niya ning libro nga Juan. So karon ang sitwasyon ni ini nga ang sitwasyon nga sila nahumana pagkaon, the last supper. Mingon si Jesus, manindog na ta, muadto na kita sa Mount of Olive. Muadto na kita kay ditong dapita dakpon na ang atong Ginoong Kristo. Pero samtang nanindog sila sa lamisa, nagkaon sila, nagtudlo pa sa Jesus og encouragement ang atong Ginoo nga sila dili gyud ma-discourage sa mahitabo kay dako kay nang mayto dakpon sila manalagan. So samtang nanindog sila, nagtudlo pa sa Jesus, murag gasugod na sila lakaw ani paingon nito sa bungton. So mao ni iyang giingon. Kini versikulo 12, magsugod kita sa versikulo 12. Ingon siya, kini mao ang akong sugo. Paghigugmay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Sugo gyud di ay, sugo gyud sa Ginoo, dili lang mingon ang Ginoo nga magsugyot ko nga maghigugmaay mong mga 11 ka tawo. Ingon siya, sugo na ako gyud na. Tumanon ninyo ang akong sugo. Ang atong amahan o inahan, kung musugo ka nato, tumanon gyud. Kini ang gasugo, ang gabuhat sa kalibutan, mingon sa kamo maghigugmaay. Wala mingon sa Jesus, higugmaon ninyo kung naamoy makuha. Kinama maayo mo kung na sila ihatag, na naa kay makuha. Wala si Jesus mingon gyud maghigugmaay kamo sa usag-usa. Para usab ni sa ato nga kita maghigugmaay sa usa-usa. Dili nato pilion kung kinsa atong gigugma kanang itom, puti or pobre dato. Mingon si Jesus, kamo maghigugmaay sa usag-usa. O kadaghanan kanato, mingon nga ako kang gihigugma. Apan wala kita kay balog unsay gibuot ay pasabot ug unsay tinuod nga gugma. Ang tinuod nga gugma maong gihimo ni Jesus. Versikulo 13, ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang higala mao ang paghatag sa kaugalingon niyang kinabuhi alang kanila. So ihatag kini diyang gugma, imo diyang sa kadako sa imong gugma ang tinuod nga gugma nga imong itaya, imong ihatag ang imong kinabuhi sa imong gigugma. So dili lang day basta-basta nga musulti kita nga gigugma ka nako, I love you with all of my heart. Wala kita may bulog unsay tinuod ang giingon sa atong Ginoong Kristo nga magpakamatay kita sa tawo nga atong gigugma. Verse 14, kamo akong mga higala kung buhaton ninyo ang gisugo ko kaninyo. Ang gisugo may tungod sa gugma. 15, dili ko na kamo tawgon nga mga sulugoon. Kay ang sulugoon wala mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinoon tawgon ko kamo nga akong mga higala. Kay gisultihan ko man kamo sa tanan nga nadungog ko gikan sa akong amahan. Wow! Sa tulo ka tuig nga nagkauban ang mga disipulo niya, iyang gisultian sila kung unsay nadungog ni Hesus sa iyang sa Ginoong amahan, iyang gisulti ni sa iyang mga disipulo. O ang uban nga gisulti, dili tanan, sa disipulo, nahasulat ni sa balaang tugon. Gisulat ni sa Bible. Maunang usa ka reason
nga kita gatuon. Kay ang iyang mga disipulo nakakita, nakadungog ni Jesus. Ingin sila, amo siya nakaptan. Nadungog na mo, gisulat niya. Mao na nga, kung unsay nadungog nila, kadaghanan, naa sa Bible, nadungog po nato. Nabasa nato. Mao na pinaka-interesting. 15, dili ko na kamo tawgon nga sulugoon. Kaya ang sulugoon, wala may balo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinuon, tawgon ko kamo nga akong mga higala. Kay gisultihan ko man kamo sa tanan nga nadungog ko gikan sa akong amahan. 16, dili kamo ang nagpili kanako. Ako ang nagpili og nagtudlo kaninyo. Aron kamo manglakaw, unsay purpose, unsay tuyo, og mamunga og bunga nga mulungtad. So dili lang ni wala siya nagsulti may tungod og grapes o ubas, kundili kato atong giingon nga gugma, kalipay, kalinaw, pailog. Mao na mga bunga, mulungtad og dugay, miingon siya. Busa ihatag kaninyo sa amahan bisag unsay pangayon kaniya pinaagi sa akong ngalan. So busa miingon siya, kay gipili mo og manglakaw kamo sa verse 16 og mamunga og bunga nga mulungtad. So sa bunga ninyo nga gugma, kalipay, kalinaw, pailog, pagpugong sa galingon, mulungtad og dugay. Karon kung maunay inyong bunga, mingon si Jesus, ihatag sa kaniyo sa amahan bisag unsay inyong pangayon. Bisag unsay pangayon, basta mamunga ka. Basta konektado ka sa atong Ginoong Hesukristo. Kay kung ikaw nagpabili ni Jesus, kung ikaw nahibalunga si Jesus na sa imong kasing-kasing, mahibawa nimo kung unsa ang character sa atong Ginoong Hesukristo. Kung mahibawa nato ang character sa Ginoo, dili kita mangayo nga, Ginoo, gusto ko dako kayong balay, gusto ko dako kayong television o dako kayong motorsiklo nga 1500cc. Mao ba ni kasing-kasing sa Ginoo? Mao ba ni iyang gusto? Ang buot ipasabot ni Jesus, kanang iyong pangayoon nga makapalipay kanako. Nga makapalipay kanako, nga makahatag og dungog kanako. Dili imong dungog, dili imong gusto, kundi ang akong gusto, akong ihatag kanimo. So, verse 17, giotro usab ni Jesus pagsulti ang iyang mga disipulo. Kini mao ang isugo ko kaninyo, paghigugmaay kamo. Sugo usab ni kanato nga kita maghigugmaay sa usag-usa. And then, nganuman nga gusto man ni Jesus nga kining mga team niya, kining 11 nga iyang gituduan nga kinahanglan gyud maghigugmaay. And then verse 18. Ang title ni ining paragraph, ang mga tinun-an kaaway sa kalibutan. So hated, gidumtan, kaaway, gidumtan, pareha lang na sila. Ang kalibutan, buti pasabot, ang sistema dinhi sa kalibutan nato, mga prinsipyo nga kuan lang temporaryo, nga mga prinsipyo nga temporaryo. Wala magtan-aw sa langit nun, sa espirituhanon. Insya kamo mga disipulo, tan-aw ninyo nga kamo mga espirituhanon nga paglantaw. Dili temporary, dili pareha dinhi sa kalibutan nga unsay akong makuha, mga temporaryo lang. Yung siya kamo paingon mo sa langit nga adunay kinabuhi nga walay katapusan. Maunay inyong tan-awon, mausap na tan-awon nato sa atong kinabuhi. Verse 18. Yung siya, kon nasilag kaninyo ang kalibutan, hinumdumi nga ako'y unang gikasilagan niini. Sa in English ni dili posible pong nasilag, diyon nga
Kung hated, gadumot. So sa in English, dumot, dili lang silag. Kung kining kalibutan dinhi, kining mga tao nga walay paglantaw sa espirituhanon, kung sila gadumot kanako, hinumdumi nga ako'y unang gidumtan nila or gikasilagan nila, gidumtan nila. Ingon siya, ako'y una. Kung gidumtan nila ako, dumtan usab mong mga disipulo, kamo mga Kristohanon, dumtan usab mo. Kung kamo iya pa sa kalibutan, higugmaon unta kamo sa kalibutan. Ingon nga iya sa kalibutan, apan gipili ko kamo gikan ni ining kalibutana o kamo dili na iya sa kalibutan. Dili na ta kita kalibutanhon ang paglantaw. Busa nasilag kaninyo ang kalibutan. Nasilag or hated or gidumtan kamo sa kalibutan. Wala ba mo nahibalo? Akong gitunan, akong gilantaw nga sa nagdaghan after 100, 200 years after the death of Jesus, gidumtan ang mga Kristohanon. Gikasilagan sila, gidumtan sila nga patyo ni sila. Dito sa Roma, naa sila dako kayong grandstand sa Rome. Dito daghang mga tao nga gustong palipayo nila. Kay balumog unsay ilang tan-awon nga malipay sila. Nga kining mga gidakop nila nga mga Kristohanon. Dakpo na mga Kristohanon sa una. Ikasilagan sila. Ibutang sila sa grandstand. Dako kayo pila ka libo mga tao molantaw. O sa diha na sila sa tunga sa grandstand. Ilang buyan ang leon. Leon nga wala nila gipakanag pila ka semana, pila ka adlaw. Gutom kayo. So pag-abri sa pultahan, ang makita sa leon, mao nga mabusog sila sa mga Kristiyanos. Ipakaon sila og ang mga tao moabiba sila husto. Nalingaw sila nga galantaw nga ang mga Kristohanon gipamatay. Ang mga Kristiyanon usab dili lang nang ingong nahitabo ana. Wala lang sila gipakaon, kundi giputlan og liog. Sunugon sila. Gisunog sila. Apan ang dugo sa mga Kristohanon maoy liso nga nagdaghan ang Kristyanismo. Ang dugo nga gipaagas didto maoy nakapadaghan kanato, maoy liso. So gihatagan na sila og example, gihatagan na sila og para dili na sila matingala ang mga disipulo. Kini mahitabo ninyo. Ako galing gilantaw. Wala ba mo nahibalong si San Pablo ang gusulat sa 1st, 2nd Corinthians, sa Romans, Galatians, Ephesians. Kini siya gilutos niya, gikulata niya ang mga Christian. Kay miingon sila nga kini sila mga piki ni sila. Apan si Jesus nagpakita niya sa dalan sa Damascus. Nagpakita niya si Jesus miingon nga kung unsay imong gibuhat dinhi sa mga Kristiyano sumusunod kanako, maunay gibuhat nimo kanako. So kung miingon nga they hated me, they will hate you. O sila, they hated me also. Kung unsay gihimo ninyo sa mga Kristiyanon, mao punay gihimo ninyo kanako. Sa akong gilantaw nga unsay nahitabo sa mga Kristiyanos karong panahona. Wala ni nahitabo sa Pilipinas, apan nahitabo ni sa ubang lugar. Sa 2023, 5,600 ang mga Kristiyano nga gipamatay. Sa 2022, 5,898 nga mga Kristiyano gipamatay. Sa tuig 2021, 4,700 nga mga Kristiyanos ang gipamatay.
og 14,000 ang mga simbahan nga gisunog. Mao ni giingon sa atong Ginoong Hesus Kristo nga ang kalibutan gidumtan ang mga Kristiyanos. Akong gilantaw usab nga kinsa tong mga nasyon nga gidumtan ang mga Kristohanon. Ang una, North Korea, komunista. Kung naa kay Bible, deadball ka. Somalia sa Africa, sa Libya, sa Eritrea, sa Yemen, sa China, sa Burma, sa Pakistan, sa Russia, Saudi Arabia, Syria, Vietnam. Ang mga Kristohanon galisod ang kinabuhi. Pamatyon sila. Mao ni giingon sa atong Ginoong Jesucristo sa mga disipulo niya nga, kung gidumtan nila ko, kamo usab gidumtan. So bisan karong panahon na gidumtan ang mga Kristiyanos. Kadaghanan didto sa Africa, sa Pakistan, sa India, gidumtan ang mga Kristohanon. Mao ni giingon sa atong Ginoong Jesucristo nga kamo dumtan mo. Ayaw mo og katingala, dumtan. Mao na giingon sa atong Ginoong Jesucristo. And verse 19, nag-encourage ang atong Ginoong Hesus sa ilaha. Kung kamo iya pa sa kalibutan, kung kamo iya pa din sa kalibutan, higugmaon unta kamo sa kalibutan. Ingon nga iya sa kalibutan. Apan gipili ko kamo gikan ni ining kalibutana. Gipili ng disipulo, gipili usab kamo o ako kanang sumusunod ni Jesus, gipili niya. Og may siya og kamo dili na iya sa kalibutan. Ang kalibutan dili na makatag-iya nimo. Busa, minsan busa, nasilag kaninyong kalibutan. Busa, gidumtan mo sa kalibutan. Tungod kay sumusunod man ka ni Jesus. Verse 20, hinumdumi ang akong giingon kaninyo. Walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Kung gilutos nila ako, kung gidumtan nila ako, lutuson usab kamo nila, dumtan usab kamo. Kung tumanon nila ang akong gisulti, tumanon usab nila ang inyong gisulti. 21, apan kining tanan, buhaton nila kaninyo tungod kanako. Kay wala man sila makaila kaniya nga nagpadala kanako. Wala sila makaila sa Ginoong Amahan. So, mauni buhaton nila. Kasilagan, dumtan. 22, dili unta sila makasala kung wala pa ako muanhi og musulti kanila. Apan karon dili na sila makaingon nga wala sila'y sala. Kini nagpaibalo iyang gisultian may tungod sa mga religious leaders, mga pangulo sa mga Hudiyo. Nakita na nila kung unsay gibuhat sa atong Ginoong Jesucristo, kung unsa ang power. Nakita nila nga si Jesus dinhay namatay, si Lazarus iyang gipabangon, iyang gihatagan bag-ong kinabuhi. Ang butan makakita, ang dili makalakaw, ang pila ka libo ka tao, 10 or 20,000 gipakaon niya sa jutay lang. Minsan nakita nila akong gahom, apan wala gyapon sila motuo. Sila dili sila makaingon nga wala sila sala kay nakita man nila. Ang nasilag kanako, nasilag usab sa akong Amahan. Kung kinsay nasilag gadumot kanako, gadumot usab sila sa Amahan. Dili unta sila makasala, verse 24. Dili unta sila makasala kung wala ko pa buhata ang mga milagro diha kanila. Nga masukad, wala pa nakahimo sa milagro nga gihimo ni Jesus, miingon siya. Apan karon nakakita sila sa akong nabuhat ug nasilag sila kanako
ug sa akong amahan. So dinhi makita nato ang Trinity. Siging miingon si Jesus, apan karon nakita sila sa akong nabuhat ug nasilag sila kanako ug sa akong amahan. Kung unsay kasuko nila ni Jesus o unsay ilang pagdumot, mausab nay pagdumot nila sa amahan. Kung gidumtan ang mga Kristiyanos, ang mga sumusunod ni Jesus, miingon si Jesus, gidumtan usab nila ang atong Ginoong Kristo. Maunay nahitabo sa akong gisulti na mahitugod ni San Pablo. Kasi San Pablo gidumtan niya ang mga Kristyanismo. Miingon si Jesus, kung unsay imong gibuhat, maunay imong gibuhat kanako. Kung gidumtan nimo ang mga Kristiyanos, Pablo, dili pa man siya San Pablo, kita man lay gahimo og santos, kitang tanan santos man ta, mao isulti ni Pablo, kung imong gidumtan ang mga Kristiyanos, sumusunod ka nako, imong gidumtan ako. Ug siya si Pablo nahimo nga Kristiyanos. Apan mobalik kita sa atong pagtuon. Verse 25, hinuon kinahanglan yung siya mahitabo kini aron matuman ang nasulat sa ilang balaod nga nag-ingon, gikasilaga nila ako bisag walay hinungdan. Unsa man ni giingon ni Jesus dinhi sa verse 25, hinuon kinahanglan mahitabo kini aron matuman ang nasulat. Sa ato nang gitun-an ang kinabuhi ni Jesus nahasulat na sa karaan nga tugon. Fulfillment, prophesied na ang kinabuhi sa atong Ginoong Kristo. Kinahanglan matuman gyud ang nasulat, mao na giingon ni Jesus. Ang plano sa mga religious leaders, kinahanglan matuman. Gituman niya ang plano usab sa amahan nga gipadala siya nga magpakamatay sa atong sala, kinahanglan matuman usab, iyang gituman na. So interesting kaayo nga miingon si Jesus nga kining tanang mahitabo nahasulat na. Verse 26, miingon siya, moanha. Verse 26, kani bantayan nato ning giingon sa atong Ginoong Kristo. Ang iyang giingon sa iyang mga disipulo. Moanhi ang magtatabang nga mao ang Espiritu. Oh wow! Naaday mutabang, moanhi. Iyang giingnan ang iyang mga disipulo. Nay magtatabang, nay mutabang ninyo. Sa kalisod, sa kinabuhi, nga wala na ako, kamo na discourage og husto, nawala na mo og gana tungod sa akong gisulti, apan ayaw mo kabalaka. Naay mutabang, magtatabang, mao ang Espiritu, ang ikatulo nga parte sa Trinity. Magtatabang, moanhi ang magtatabang nga mao ang Espiritu Santo. Ang Espiritu may mutabang kanato, may mutabang nila sa kalisod sa ilang kinabuhi, sa ilang pag-ibanghilyo. Kay kining mga disipulo, kining mga disipulo kadaghanan nila gipamatay sila. Si Juan lang ang wala namatay. Sila gisunog, giputalagliog, gikulata sila, gipreto sila, kay lisod ang kinabuhi. Mao na si Jesus miingon nga ang Espiritu akong ipadala. Nga Espiritu nga nagpadayag sa kamatuoran nga gikan sa amahan. So ang Espiritu sa kamatuoran, Espiritu nga magtatabang, usa ni sa mga trabaho sa Espiritu nga mutabang, sa kalisod sa kinabuhi nato, ang Espiritu mutabang nga gikan sa amahan. And then, miingon si Jesus, ipadala ko siya gikan sa amahan. So si Jesus ang nagpadala sa Espiritu Santo ug ang amahan. Og magsaksi siya may tungod kanako. Mag-witness
Si Jesus, ang Espiritu Santo ang mag-witness nga si Jesus ang manluluwas, nga ang Espiritu Santo ang mutabang sa kalisod sa atong kinabuhi. Ipadala niya na. Og verse 27, og magsaksi usab kamo, o kamo na magsaksi, kamo mga disipulo, sa duol nga konteksto ang disipulo mag-witness. Pero sa dako kayo nga konteksto sa atong pagtuon, kita usab mao ni gisugo. Og magsaksi sab kamo may tungod kanako. So dili lang day basta-basta usa ka relihiyon ang magsaksi, moingon nga kami ang saksi. Dili kung kamo konektado, kung kamo nagpabilin sa in English, if you abide in Jesus Christ, kung kamo konektado ni Jesus, kamo ang akong saksi. Dili di ani usa ka relihiyon. Gigamit lang nila ni isa. Kamo magpabilin mo kanako. Kamo mao'y akong mga saksi may tungod sa atong Ginoong Hesukristo. Kinahanglan kanang magsaksi ni Hesus, kinahanglan mutuo, musalig ni Hesus nga siya ang Ginoo. And then uturon ako ni verse 27, og magsaksi usab kamo may tungod kanako, kay kamo uban man kanako sukad pa sa sinugdan. Kamo mga disipulo maguban. So kinahanglan kamo pareha ni og grapes. Pareha ni grapes, kinahanglan konektado sa branches aron nga mamunga, aron nga sa kalisod sa kinabuhi nila ug sa atua usab nga ang Espiritu Santo magauban mutabang. Si Jesus miingon nga konektado mo kanako, mutabang ako kaninyo. Bisag wala na siya, nagpadala siya sa Espiritu Santo sa kalisod. Mao ni sa atong kinabuhi usab. Sa mga nag-alagad, sa mga sumusunod ni Hesus, dinhi sa kalibutan daghang problema, daghang kalisod. Ang Espiritu Santo mo'y mutabang kanato. Naay mutabang kanato. Dili kita pabayaan niya. Dili kita biyaan. Kung kita magpabilin, kung kita magpabilin nga konektado sa atong Ginoong Kristo. Ang kalisod sa kinabuhi naag yun na. Ikaw ug ako makatilaw og kalisod. Walay tawo nga dili makatilaw. Kini dako kayong encouragement nga ang Espiritu Santo nga ipadala ni Hesus magatabang kanato sa kalisod. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat sa imong gisaad, sa imong sugo nga kami maghigugmaay sa usag-usa. Sa imong saad nga ikaw magpabilin nga maghatag og magtabang kanamo sa kalisod. Ginoo, kung kinsa pa tong mga tawo nga naminaw nga wala pay relasyon sa atong Ginoong Kristo, nga sila wala pa nagpabilin, hinaot pa unta nga sila muduol nga na kanimo Ginoo, nga ihatag ang ilang kinabuhi aron sa pag-alagad nga na kanimo. Daghang salamat sa pulong karon sa ngalan ni Hesus. Amen.